Hi mga suki! Welcome na po sa akong pedicure session. O kani jud super satisfying kay daghan kayo og dry skin nga nakuha. Wala gyud ko nag-expect nga ingon ani kadaghan mauni nga klase nga pedicure nga dili nimo makalimtan. Tan-awa ninyo ha, grabe ka visible sa mga kuko. Then ako kay gahinay-hinay lang ko diri, dili ko gusto nga ma-overcut ang kuko. Bantay kaayo ko sa nga limpyo siya tan-awon pero dili makasamad. Ang mga dry skin nga nagtapok daplin sa kuko, hinahinayon lang nato og tangtang para smooth ra tan-awon ang result. Ambot lang gyud ani, pero kana bang feeling nga makita nimo nga daghan kaayo og natangtang, satisfying jud kaayo. Murag nakakita kag before and after nga makapasmile gyud nimo. Dili lalim pero worth it kaayo ang effort. Kung ganahan mo mga ani klase nga paglimpyo kana mga pedicure session nga ingon ani, ayaw kalimot pag-follow. Daghan pa kaayo tag i-feature nga mga kuko nga nanginahanglan og ultimate cleaning. Salamat sa pagtan-aw, then kita-kits na pud sa sunod na ko nga good session. Thanks for watching.